Malipayong dayon kilom-kilom Subo, Kabisaya ug Mindanao uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausapa inyo ming gipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan. Karong hapuna ang atong sugilanon naguluhan kamaisan. Daghan kay nagkasungi nga mga sulti nga ang Subo mao kunoy labing hingaon og mais sa tibok Pilipinas. Dunay ingon dili uy mas hingaon og mais ang Bohol, dili uy mas hingaon og mais ang taga Mindanao, dili uy mas hingaon magmais ang taga Luzon. Karong hapuna mas importante ini pangutanaha ang atong tubagon. Og ang atong gibasihan mao aktual nga mga numero sa produksyon sa mais sa Sugbo ug sa Central Visayas ug sa tibuok Pilipinas. Ug kini mao mga numero magsuporta sa pagtuo nga ang mga Subuanon mo'y labing hingaon og mais sa tibuok Pilipinas. Tinuod na. Sukad pas panahon sa mga Katsila, hangtod sa pag-abot sa mga Amerikanhon, hangtod pag-ulbos gubat, pagsuong, pag-atake sa mga Hapones, hangtod pag human sa gubat, hangtod karon sa bag-ong panahon, ang Subo mo'y usa sa labing taas og produksyon sa bugas mais sa tibok Pilipinas. Ang opisyal nga mga numero sa Department of Agriculture nagpakita na ang Subo mo'y producer sa 52% sa corn production sa tibok Central Visayas. So di malalis. Kita mo'y labing hingaon og mais, kita mo'y kinadak-an usa sa labing nagsalig og mais sa panguma sa tibok Pilipinas. Ang Departamento sa Agrikultura nabalaka ining maong kahimtang sa Subo. Para sa mga siyentipiko sa DA, nagpasabot ni nga ang agrikultura sa Subo backward. Nabiyaan ta sa panahon. Nga ang bag-ong teknolohiya, muhatag na untag katakos sa mga mag-uuma sa Pilipinas, apil na sa Subo, sa pag-produce og mas dagko og balor nga mga produkto sama sa bugas sumay, sama sa high-value crops. Sa ito pa, mas dako untag kapuslanan ng atong yuta dinhi sa Subo kaysa atong pagpadayon sa kamaisan nga mo'y gikabuhian sa kasagaran sa mga mag-uuma dinhi sa probinsya sa Subo. So muna panglantaw sa mga policymakers sa DA nga ang mga mag-uuma sa Subo nabiyaan sa panahon kaya nagpadayon sa pagtikad sa ilang kamaisan. Maayo kuno unta ang mga mag-uuma sa Subo moapil na og tikad og mga basakan. Moapil na og tanom og mga high value crops na mas dako nilang kasapian. Mao na pagtuo sa kadakuan sa Departamento sa Agrikultura. Karong hapuna, atong tamdan ang pagtuon. Nagipasikad mismo sa aktual nga sitwasyon sa mga umahan dinhi sa Subo. Ug kini mao pagtuon nagmatuod na ang mga mag-uuma sa Subo dili gahigo, ang mga mag-uuma sa Subo wa mabiyai sa panahon. Ang mga mag-uuma sa Subo dili hiktin o panglantaw. Ang mga pagtuon nagmatuod nga ang mga mag-uuma sa Subo kinabag-an sa mga mag-uuma sa Subo padayong nitikad silang kamaisan kay wa sila laing kapilian. Kaya ang ilang pagtikad sa kamaisan mo'y mo garantiya sa ilang food security. Nga doon na sila pagkaon sa tibok tuig. O kining maong pait nga kahimtang sa mga mag-uuma sa Subo, wa matanawi sa Department of Agriculture. Kana tungod sa tendency sa atong mga economic planners, sa atong mga policy makers, na maghimo sila og mga lagda, pasiugda sila og mga proyekto, ulusad silang mga programa, pinasikad lang sila badlis-badlis papel dito sa Manila. Bugnaw kay ilang mga opisina dito sa Manila, sinaw kay ilang mga lamisa, hunol-hunol ang ilang mga kuranan, maghimo din sila og mga lagda, o mao ni atong itanom sa Subo, mao ni atong itanom sa Zamboanga, mao ni atong itanom sa Bohol, mao ni atong itanom sa Leyte, mao ni atong itanom sa Cagayan de Oro, mao ni atong itanom sa Tugigaraw, mao sab na atong itanom sa Batanes. Sa way pagkonsulta sa taga Subo, taga Bohol, taga Batanes, taga Tugigaraw, taga Cagayan de Oro, taga Zamboanga,
taga Leyte, taga Samar, sila-sila rin maghimo dito o mga lagda. Mao ni nahitabo sa Subo. Ilang gikondenar ang mga mag-uuma sa Subo nga mga gahig-o, mga nabian sa panahon, dili ka mao mo suway, hadlok mo suway sa bag-o nga mga teknolohiya sa panguma. Sa ilang pag-insister, pagtikad sa ilang kamaisan. So karong hapuna, for a change, atong tamdan ang official records, ang official nga mga numero. Hawa sa sayop nga mga pagtuo, pinasikat sa aktual nga sitwasyon sa mga mag-uuma. Usa sa mga interesting kaayo nga statistics nga akong na basahan sa akong pagtuon ining kamaisan sa Subo. Nganong insister ang atong mga kita gudi niya mata sa syudad, niya mata sa Metro Cebu, wa gid tay kalibutan unsay aktual nga kinabuhi sa atong mga mag-uuma. Mabalita na lang daw ni sila tungod sa El Nino, nangalaya ng ilang mga umahan, pero di kita saksi, wa kita kahibaw sa inadlaw-adlaw nila nga mga panlibasog. Nganong kamaisan man tinud ang ilang gitikan. Ni ay interesting kayo nga statistics sib adtong 1900, tuig 1900. Kining tuig 1900 mao ni ang pagkatapos na, mao ni ang turning point sa atong kasaysayan. Bag-o lang napalayas ang mga Katsila gikan diri sa Pilipinas, gipalita sa Estados Unidos kay ingon nato og gawas no natagikan sa mga langyaw, laing langyaw ang mga Amerikanhon mao ni ulipon nato sud sa upat ka dekada. Adtong 1900, pagbiya sa mga Katsila, pagsud sa mga Amerikanhon, ang probinsya sa Subo may most densely populated province in the country. Akong usbon, tuig 1900, kapin usa ka gatos ka tuig na ang nilabay. Ang probinsya sa Subo mao'y most densely populated province in the Philippines. Karon kita mao'y most populous province in the country. Pero as early as 1900, kita na mao'y most densely populated province in the Philippines. So nakadanitos pagtagad sa mga researchers, nganong ang Subo mao may pasabot sa most densely populated province, kita'y labing dasok nga probinsya. Kita'y ang mga kung ikumparar sa mga luna sa probinsya, kita mo'y labing duot, kita mo'y labing sikit. Sa ito pa, mas daghan ang populasyon din sa Subo kung ikumparar sa iyang land area, kung ikumparar sa ubang mga probinsya sa Pilipinas. Nag-usab-usab ni, doon ay mga probinsya nakaapas nato later, pero as early as 1900, ang ilang banabana from 1850 to 1900, labaw sa Manila, labaw sa ubang mas dagko nga mga probinsya sa Pilipinas, ang Subo mo'y most densely populated province in the Philippines. So daghan kay mga pagtuon nga gilusad, ngano man eh. Nganong kita may most densely populated province from 1850 to 1900. Ibaw mo sa ilang pagtuon. Mao ni isirugdanan sa atong subject matter karong hapuna. Ilang nakitaan nga as early as 1850 to 1900, ang Subo usa na ka corn producing, corn eating province. Kita mo labing nag-atiman og mais, kita labing nagsalig sa kamaisan, ug kita mo labing hingaon og mais sa tanang probinsya sa tibok Pilipinas. Ug sigon sa mga researchers, ang atong pagtikad og kamaisan, ang atong pagkaon og mais, mao'y nakapalambo pag-ayo sa atong populasyon. Kay sa tibok probinsya sa Pilipinas, ang Subo mao'y labing naka-adapt sa iyang palibot. Ang mga mag-uuma sa Subo mao'y labing nakaantigo, mao'y labing nakasagup sa iyang palibot, sa iyang kahimtang, sa iyang panguma. Huwag na, dili na backward looking, ha? Dili na tungod sa kabugo, dili na tungod sa kataphaw, kundi tungod sa ka-bright sa itong mga mag-uuma din sa Subo. Sigon sa mga researchers, ang mga mag-uuma sa Subo mo'y nakakita ni assess sa iyang palibot ug mao'y labing naka-adapt, mao'y nakahimog mga lakang aron pagpahaom sa iyang palibot. Unsa may palibot sa Subo in 1850 to 1900, na by the way,
Mao ang samang sitwasyon karon. Ug maong napugos ang mga mag-uuma sa Subo sa pagtikad og kamaisan o pagkaon og mais. Una, ang kalidad sa atong yuta. Kalidad sa atong yuta bati. Kumparar sa ubang mga probinsya, kumparar sa Bohol, kumparar sa Leyte, kumparar sa ubang mga probinsya, bati kayong yuta sa Subo. Dili haom para sa humay, dili haom para sa mga high value crops, dili haom sa ubang mga lagutmon. Sa ato pa, ang atong katiguangan si batong before 1850, nisway sa uban pa mga tanom. Nisway sila og pananom dinhi ug uban pa mga lagutmon. Ug ilang napamatud-an nga ang labing haom sa yuta sa Subo, mais. So inutok, dili inamaw. Ang sukaranan sa mga mag-uuma sa Subo, pagtikad og kamaisan ug pagpili pagkaon og mais over rice and over the other food crops. So mahimo ba atong hatag kredito ang atong mga mag-uuma? Ug na-verify ni sa nagkalalain nga mga research teams na sakto ang mga mag-uuma dinhi sa Subo. Nga sayop ang Departamento sa Agrikultura sa ilang pagpamugos nga ang Subo mo sagop sa ubang panguma sa ubang mga probinsya. So, kung ang kalidad sa yuta sa Subo haom sa kamaisan, anong pugson man ta pagtanom og kahumayan? Anong pugson man ta pagtanom sa ubang mga lagutmon? Na ang mas produktibo, ang masaom sa atong yuta, mao man ang kamaisan. Suma sa napamatud-an sa kasinatian sa atong mga mag-uuma. Dili ka nara, ikaduhang factor, nganong ang atong mga mag-uuma in 1850 to 1900, even before those years, nipili pagtikad og kamaisan o nipili pagkaon og mais kaysa humay. Mao nga way irigasyon dinhi sa Subo. Sa sukad pas mga katsila na nagsugod na taog modernized kunuhay sa atong agrikultura, ang Subo na pasagdan. Timan sa wa pa ang galleon trade, sa wa pa ta maapil sa international trade, ang Subo na pasagdan. Yes, taring kay ita pag abot ni Magellan in 1521. Yes, taring kay ita pag dunggo ni Miguel Lopez de Legazpi in 1565. Pero siya diyang si Legazpi ni balhin sa Iloilo. O siya diyang si Legazpi nakakita nga mas dako ang pantalan, mas malabuon ang ekonomiya. Kung nato siya magbase sa Manila, ilang gipasagnan ang Subo. Murang naug nga gi balibag sa suok ang Subo sa katuigan sa pagbalhin ng Legazpi ngadto sa Iloilo ug sa Manila, wa na ang Subo. Napasagdan na Subo. Timan ang gobyerno sa Espanya sa una, wag iklaro tong gobyerno ha. Di gyud to silang kamao ba nga moduma sa tibok Pilipinas. Napasagdan na Subo. Hanto nakakita sila pagbalik sa Subo sa iyang potensyal isip usas mga pantalan nga direktang kadungguan, direktang makapada og mga tabako, asukar o ubang mga export products sa nagkaliling kanasuran sa kalibutan. So, tungod ana, non-existent ang mga irrigation projects. Why mga water dams din sa Subo? Nga musuportag kahumayan, musuporta sa ubang mga lagutmon. Ang maisra, mao'y mabuhi. Wa may klarong patubig din sa ato sa Subo. And by the way, hantod karon mauni na hitabo sa Subo. Pipangita ko no og klaro nga irrigation project din sa Subo para sa kahumayan. Makita nako nga malabuong kahumayan kana sa Argao. Kay abunda baya og tinubdan sa tubig ang Argao. Usa ra gyud sa mga dams nga ako nakitaan nga makasustener tingali og humay, although wa ko kakitag daghang humay, kanang sa Kanasuhan sa Karkar. Kanang Kanasuhan Dam usa na sa labing malabuon o sa labing daghan og tubig. Pero I don't know, nagamit ba na nga irrigation sa mga mag-uuma diha sa dakbayan sa Karkar, sa habagatang Subo. So, ang figures mismo sa Department of Agriculture nagbutiyag, gamay ra kaayo ang mga irrigation projects dinhi sa Subo, dili makasustener sa kahumayan. So nganong ilamang kondinahon ang mga mag-uuma sa Subo nga mga backward looking, nabian sa panahon, mga tapulan, mga gahig-oo na ni-insister sa pagtikad og kamaisan. Hangtod karon ang mga mag-uuma sa Subo ni pili pagtikad sa kamaisan kay mo'y labing haom sa yuta sa Subo kay wa tay irrigation sa Subo. Wa tay irrigation system sa Subo. Kining latest nga pagtuon nga ako natamdan, gihimo 2014 to 2015. Sa ato pa
Napo katuig ani labay kini mao ang pagtuon. Gisentro ang pagtuon sa duha ka mga lugar dinhi sa Subo nga labing nagsalig sa kamaisan. Ang lungsod sa Dumanhog sa kasadpang Subo ug ang syudad sa Bugo sa amihanang Subo. Ang basis actually sa mga researchers, di lang ang ilang produksyon sa bugas mais, kundi ang dependence sa mais. O pagmatuod sa ilang dependence sa mais, ang mga festivals ining Dumanhog ug Bugo pulos naglambigit og mais. Ang original nga festival diha sa Dumanhog is Sinanggiyaw. Gikan sa mga pong sinanggi ug sayaw. So mura og sayaw atol sa pagsanggi sa kamaisan diha sa Dumanhog. Sa Bugo sab ang original gyud nga festival sa Bugo ay dono gipadayon pa ba karon ang Pintos Festival. Usa sa labing lamian nga produkto sa mais. So daghan kaayo mga mag-uuma sa Dumanhog ug sa Bugo ang nagsalig sa ilang kamaisan. So gilusad ang pagtuon. Lahi sa DA nga adto ra magbadis-badlis sa ilang mga planos Manila, kini mga researchers nakigsulti gyud sa mga mag-uuma sa Dumanhog ug sa Bugo. Ug mao ni ang ilang nakaplagan. Na kung gihimo pa sa Department of Agriculture, magihan unta ang ato mga polisiya sa agrikultura. Dili daw mausik kadtong ilang pag-insister sa ilang alternatibo nga mga panguma dinhi sa Subo. Unang nakaplagan sa pagtuon, ang mga mag-uuma dinhi sa Subo nananom og mais, nagtikad og kamaisan para food security. So kasagaras mais nga nahimo diha sa Dumanhog, sa Bugo ug sa ubang mga corn producing towns and cities dinhi sa Subo para kaon dili para baligya. Kay para sa mga mag-uuma, mas kasaligan na magpundo silang mais kaysa mananom sila og ubang mga lagutmon nga ilang ibaligya kay mawa ra ang kwarta. Kay sus ang kwarta baya di ba yan ang matipigan ilawom sa unlan? Basta na ay kwarta, dako kay tentasyon sa paggasto. Yung usay magasto na sa dili maayo nga mga butang. Nya masakripisyo ang pagkaon. So munay ug hinaot ma-appreciate ni sa Department of Agriculture. Dili ni tungod sa kahigtin sa panglantaw, tungod sa aktual nilang kasinatian. Sigon sa mga mag-uuma, kung magpundo sila og bugas mais, mas ma-ensure nila ang food security sa tibok pamilya sa tibok tuig. Nisuway sila og tanom ini mga produktong gi-promote sa Departamento sa Agrikultura, nahutdan silang pagkaon, nagkautang-utang sila, nagkalisod-lisod sila. Kaya sila pagkaon the rest of the year. Muna'y una, nasulti sa mga mag-uuma. Of course, gi-validate na sa mga researchers, di ba lang na tinapulan, di ba lang na pag-insister sa ilang karaan nga pagtuo, o ilang nakaplagan sakto ang mga mag-uuma. Kasagaran sa mga mag-uuma, ni-insister sa pagpananom og binhi sa mais, gitawag og tinigib, o kanang karaan na mais. Ug mao ni ang binhi nga ilang napanunod gikan sa ilang katiguangan. Giduaw sila o mga technician sa Departamento sa Agrikultura og ingon, karaan na kay ninyo mga binhi. Napiyaan na nas panahon, doon natin moderno nga mga binhi. Kini moderno nga mga binhi sa mais, mas dagko ni, mas dagkong puso ang inyong mais, mas dako mo og ma-harvest, mas daghan mo og masapi, mas daghan mo og makwarta. Tuod man ingon namang mauba. Sige, suwaya na mo. Okay. Ang mga mag-uuma mo, tuo ba yan na? Kung imo lang tarungon sa pagpasabot, sugi suwaya nila. Kini moderno nga mga binhi nga gi-promote sa Departamento sa Agrikultura. Tuod man, dagko ang puso sa ilang mais, mas dagko kaysa ilang karaan na mga puso sa mais. Pero, ang karaan nga mais, katong timigib, katong karaan nga mais, maani nila after 90 days. Sa tubasod lang sa tulo ka buwan, makaani na sila sa karaan o tinigib na mais. Ang hybrid na mais katong bag-o mga binhi gi-promote sa Department of Agriculture, maabdan sila 120 days. So imbis tulo ka buwan, 4 ka buwan ilang paaboton una sila makasanggi. Alkanse sila og tulo ka buwan. Plus, paggaling na sa ilang sinanggi, ang bugas nga na-produce sa mas dagko nga puso, mas dagkong lusok, mas dagko nga mais nga ilang na kuha gikan sa hybrid, mas gamay ang bugas nga na-produce.
mas daghang tahop, mas daghang tiktik. Ang bugas nga na-produce, mas gamay kaysa ilang tinigib, kaysa karaan nga mais. Ikay mag-uuma. Alkansi kag 3 ka buwan. Dugay kay ka makasanggi. Unya ang bugas nga ma-produce mas gamay. Mas dako ang puso, mas dagko ang lusok, pero mas gamay ang bugas nga magaling. Unsa man imo palabihon? Ang hybrid na mais sa Department of Agriculture o ang tinigib ang karaang binhi sa imong lolo ug sa imong lola, sa imong napanunod sa imong katigwangan. Of course, dipili ang mga mag-uuma sa tinigib. Pero para sa DA, di sila moangkon sa counter-argument sa mga mag-uuma na mas produktibo ang karaang mga binhi kaysa ilang hybrid, sa ilang moderno nga mga binhi. Muna nakapait sa Departamento sa Agrikultura. Mas concerned sila pag-promote sa ilang policies, saway pagkonsulta sa mga mag-uuma, kung itakdo ba ang policy sa aktual nga sitwasyon sa ilang mga umahan. Kung mao ni, nang ato mga mag-uuma din Subo, hangtod karon, taga Dumanhog, taga Bugo, ug ubang mga mag-uuma nga nagsalig sa mais, ni-insister sa ilang karaan nga mga binhi, kay ilang napanunod gikan sa ilang mga katigwangan. Kay mas daghang bugas, mas paspa sila na makasanggi. Laing rason ngano nga ang mga mag-uuma nagsalig sa kamaisan, nagtikad yung kamaisan o nikaon yun og mais. Kay ang mais, kung ila lang tarungon og bahin, mulahutay tibok tuig. Doon na sila pagkaon tibok tuig. Ug mao gisulti sa mga mag-uma, di na mo ibaligya ang among mais. Aron siguro nga doon na may bugas, panud-an na lay among problema. Di ba na balido ka ay nga argumento? Giun sa pag-aportion, giun sa pag-apod-apod sa mga mag-uma, ngano makalahutay man sa tibok tuig ang ilang mais. Tanawan so ka bright ang ato mga mag-uma. Matod sa mga mag-uma, kung ang mais galingon na, dili nimo mapundo og dugay sa bugasan ng mais, madaot siya. Mabahay siya, mabaho na siya. Di na siya malungag. Di na siya fit for human consumption. Pero ilang na pamatudan nga kung ang mais tibuok pa, ang mais nga wa pa magaling, mas taas og lahutay. So ang ilang gibuhat, humagsanggi, ilang bahinon ang mais. Unsay ilang konsumo anang buwana, more ilang ipagaling anang buwana. Sunod buwan, kadtong ilang gipundo nga gilubo nga mais, wa pa magaling, ilan na siyang ipagaling para sa tibok buwan na sab nila nga konsumo. Hangtod mo lahutay gyud ang mais sa tibok tuig hangtod sunod ting sanggi. Di ba na bright ang atong mga mag-uuma? Kamao sila. Ang taga-Department of Agriculture, nag-wiris-wiris naman sa papel, wa katugkad unsay practical na kinabuhi sa mga mag-uuma. Of course, ang mga mag-uuma, dili paigo ang ilang kita sa mais. Pero, unsa may alternatibo? Maura may haom sa yuta. Pero, aron makalahutay sila, ug manang buhi pa nga itong mga mag-uuma, hangtod karon. Aron makalahutay sila, mananom silang saging sa daplin sa ilang kamaisan. Kaya ang saging, mamunga man, matuba nila, mabaligya nila, doon na sila kasapian. Mananom sila og ubang mga kahoy, mananom silang lubi sa margin sa ilang kamaisan. Aron nga, makapopo silang lubi, mabaligya nila isip butong, mabaligya nila isip lahing, ilang makupras, para dugang nilang kinitaan. In between, samtang nakapugas na sila, nagpaabot sila nga masanggi ng mais, ang mga mag-uuma manrabaho. Ang uban mangisda, ang uban mangatkat og lubi sa ubang mga yuta, ang uban mag-construction worker. Ang uban manghurnal, kanang termino nga hurnal, kanang imong labor, mo imong ibaligya sa ubang mga umahan. So, actually, ang mga mag-uuma mo ni gibuhat sa Dumanhog, sa Bugo, ug sa ubang mga corn-producing provinces. Utabang ka sa pikas nga umahan, kadtong umahan nga imong gitabangan, mutabang sabto nimo kung ikaw na musanggi, ikaw na musurko, ikaw na magpugas og mais. So isig tinabangay mo ang inyong contribution labor. Imbis mo hire ka og dugang labor, ang pikas nga mag-uuma imo na lang patabangon nimo, inig siya na say mananggi, tabang sa gadito. So mura barter of labor ang ilang gihimo. Di ba na inutok? Dili na ideal nga tinabangay sa atong mga mag-uuma, wala na makiti sa Departamento sa Agrikultura. So,
Ang atong mga mag-uuma nagtikad og kamaisan, nangaon og mais. Dili tungod kay taphaw ang ilang panghunahuna, dili kay bugoon silang kaliwat, dili tungod kay gahi silang uo, di tungod kay mahadlok sila mogako sa bag-ong siyensya, sa bag-ong mga teknolohiya, kun dili mauni ang bugtong nilang kabuhian. Wa sila laing kapilian. Di sila makapananom og bugas sumay kay way irigasyon ni sa Subo. Dili sila makapananom og high value crops kay dili haom ang ilang mga yuta. Laing limitasyon sa hybrid nga mga mais. Kay mo insistir mo di ngano mamo taga Subo gahi mo jud di man mo jud gamit og hybrid. So aron pagdasig sa mga mag-uumang nga mogamit og hybrid, naghimo sila mga demo farms. Mga demo farms, gibutang sa Dumanhog, sa Bugo, sa Argao, o sa ubang mga lugar din ni Subo. Gipatan-aw ba mga tan-awa ni demo farms sa atong tamnag hybrid tan-awa unsa ka produktibo. Of course, ang demo farms silabihan ka produktibo. Kay kompleto sa abono, kompleto sa farm implements, kompleto sa mechanization, mga traktura mo gigamit. So, gigayo ang mga demo farms. Dili ma-replicate sa ubang mga umahan. Kay pag-abot dito sa ubang mga umahan, wa man sila kwarta para abono. Dunay ayuda ang Department of Agriculture para abono, nagkinahanglan sila 3 ka sako nga abono, hatagan na sila 1 ka saupan na abono. The rest ilan ang paliton. Kinahanglan na silang mamaylo. Kinahanglan na sila moadto sa usuriro ug mga usurira. Dagko kay tubo sa ilang utang. O di putos sinon silang utang kaysa makaginansya sa ilang pagpanguma. Mao ni ang pait nga kamatuoran sa atong pagpanguma dinhi sa Subo ug sa mabahin sa Pilipinas. May lang kay pagarpar, may kay demo-demo ning mga taga Department of Agriculture. Pero sa aktual na nga panguma, pasagdan ang mga mag-uuma. Practically, gipasagdan sila nga magkupot og basiyo nga buyot, busluton pagid nga buyot. Na mga pasalig sa support services, wa tinud-a, wa ma-deliver, wa mahatag sa taga Departamento sa Agrikultura. Ambot between 2015, paghimo ini mao pagtuon until this year, 2024, nausab na ba ang panguma sa atong mga mag-uuma dinhi sa Subo? Na lessen na ba ang ilang dependence sa kamaisan o ilang pagkaon og mais? Pero mauna ang pait nga kamatuoran. Actually, dili pait. Mauna ang tamis nga kamatuoran. Ang atong mga mag-uuma nakakitag paagi pagpakabuhi. Pinagi sa kamaisan, pinagi sa pagkaon og mais, despite sa daghang mga distractions, despite sa daghang kay mga false promises sa atong gobyerno. Pero ang labing dakong trahedya mao kini. Ang Department of Agriculture, ang ato mismong national government, ug guilty miini mga sakop sa media, nagsige og promote na ang kalambuan naa sa pagkuha og profesyon, naa sa pagtrabaho sa mga opisina, naa sa pagsulob og kurbata. Mas nindot kon mag-coat antay na ka, ikay makahilwas, ikay makahawas sa imong pamilya gikan sa kalisod. Ug tungod anang maong propaganda, tungod anang linya sa atong sinultihan, daghan kay mga anak sa mga mag-uuma di namutabang sa ilang mga ginikanan. Magtuon sila aron ma-engineer sila, aron ma-professional sila, di na sila mag-anto sa pagpanguma sa ilang mga ginikanan. Mismo ang mga ginikanan nga mga mag-uuma, musulti sila mga bata, ayaw na mo panguma, pagtuon mo diha, aron nga kamoy mulukat na mo. Dili na ta manguma. Kay pait kaayo ang pagpanguma. Doon ay sayop. Kanang maong linya. Yes, pait ang pagpanguma. Kung manguma ka, subject ka sa init, subject ka sa uwan, subject ka sa baha, subject ka sa peste, subject ka sa dangan, subject ka sa daghan kay mga pagsuway sa kinaiyahan. Pero dili tinuod na ang pagpanguma ang ayang likayan, ang ayang kasilagan, isipong hugaw nga panginabuhi. Kay mga bata, di na ganang manguma, kay mabuling ilang kuko. Mas nindot, mag-computer technician sila, mas nindot mag-construction worker sila, di sila mag-ugma diya syuta. Ang kamatuoran mao.
ang pagpanguma usa ka disente nga panginabuhi. In fact, ang pagka-mag-uuma usa ka bayanihon nga opsyon sa atong katawhan. Kaya nga itong mga mag-uuma mo nagpakaon na to. Wa pa'y nagtigad sa itong umahan, asa man tag pagkaon. Asa man tag bugas sumay, asa man tag bugas mais, asa man tag mga utanon, asa man tag mga prutas nga atong gikonsumo kada adlaw sa atong mga kusina, sa atong tagsa-tagsa ka mga Pinoyanan. Ang kamatuoran mao ang pagpanguma usa ka ligdong nga panginabuhi. Dili angayang isipon nga hugaw, dili angayang isipon nga salawayon nga panginabuhi, nga dili angayang isipon sa mga para lang sa mga way grado, para lang sa wa ka taak og eskwelahan, para lang sa way laing nakamauhan. Ang pagpanguma usa ka bayanihon nga buhat. Ang mga mag-uuma mo'y tinuod nga mga bayani ining nasura. Kay sila mao'y nag-ugmad sa yuta, sila mao'y nagtikad sa atong mga umahan, sila mo'y naghatod og pagkaon sa atong tagsa-tagsa ka mga talad kan-anan. Usa mahimo ba mga mag-uuma, ayaw i-discourage ang inyong mga anak nga mosunod sa inyong pagpanguma. Ang tinuod nga sad-an nganong masulubon ang atong pagpanguma dinhi sa Pilipinas, dili tungod sa mga mag-uuma, dili kamoy sad-an sa inyong pait nga kahimtang kundi ang gobyerno. Sa ubang kanasuran, buhong kaayo ang mga mag-uuma sa mga support services. Buhong kaayo ang pagpanguma sa mga subsidies. Gikan sa nagkalilain nga mga ahensya. Dinhi sa ato, gipasagdan ang mga mag-uuma. Gibiyaan ang mga umahan sa atensyon sa atong gobyerno. Ang Departamento sa Agrikultura, mas ganahang mamulitika, mas ganahang mo propaganda na manampuson ilang mga programa sa way pagtanaw, sa way pagkonsulta, sa way pagsusi, ni haumba. Sa aktual nga panginahanglan sa mga mag-uuma, ang ilang pagwari-wari sa kwarta sa Departamento sa Agrikultura. Hinaot nga kining mga pagtuon nga nagbutyag nga ang atong mga mag-uuma kamao, ni pahaom lang sa ilang palibot, naghimo lang og mga lakang aron mabuhi ang ilang pamilya, makapamata na to nga dili sila mo'y sad-an, dili intaw na nga itong mga mag-uuma mo'y nabian sa panahon. Wa sila laing kapilian. Ug salamat sa ilang kinaadman, salamat sa ilang kabright, salamat sa ilang resourcefulness, salamat sa ilang talagsaong resilience, nagpabiling buhi ang atong mga mag-uuma. Bisan pag giilugan na sila mga umahan, gihimo na mga subdivisions, gihawa na isip mga golf courses, gigamit na isip mga butanganan o mga pabrika nga way proteksyon gikan sa gobyerno. In fact, ang gobyerno pa mo'y nitabang aron nga mapapahawa sila gikan sa ilang mga luna nga mo'y ilang gitikan para sa mas maayong ugma sa ilang mga bata. Ipasagda nato ang atong mga umahan, pero nagpabilin sila. Pagtikad sa yuta, pagpalambo silang umahan, paghatod natong dugang mga pagkaon sa atong inadaw-adlaw nga mga panginahanglan. Mabuhi ang atong mga mag-uuma sa Subo ug sa babahin sa Pilipinas ug sa tibuok kalibutan. Uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong padayon nga pagsubay, pagsunod, pagsalig ug pagpaminaw sa atong panahom dayong kilom-kilom. Salamat CB girl sa imong pagko-anchor sa atong program karong hapon na CB.